Department of Environment and Natural Resources iniimbestigahan ang pagtatayo ng bagong public cemetery para sa mga COVID mortality sa lungsod ng Cebu. Sa karagdagang detalye makakasama natin live si Alan Domingo ng GMA Regional TV Balitang Bisdak. Alan? Sad, controversial karon ang site development dining public cemetery sa Mountain Barangay sa Cebu City. Human miangal ang DENR, human gipamutol ang mga punuan sa kahoy mahogani. Aniya akong report. Gisusi karon sa DENR ang mga posibleng kalapasan sa site development sanglit usa kini ka protected area ug dunay mga punuan sa kahoy gipamutol. Gipahunong na sa DENR ang site development sa Botanical Memorial Garden sa barangay Guba. Matod sa DENR official nga walay protective area management board o PAMBI clearance ang city government sanglit usaman ka protected area ang dapit nga himuan og menteryo. Wala man ta nag-prohibit o wala man talibabag sa mga project, pero ang ato lang ipasabot niini na doon na tayo mga processes o doon na tayo mga environmental laws or rules and regulations nga ato i-follow, no? Samtang iklaro sa DENR official nga wa mo babag ang ahensya sa proyekto sa Cebu City, pero gikinahanglan nga moagi kini sa proseso. Matod ni Dr. Llamedo nga mokapin sa 300 ka mga punuan sa kahoy ang gipamutol. Ni-issue na og notice of violation ang DENR sa Cebu City government nunod sa illegal nga pagpamutol sa kahoy. Ipaagi kini sa administrative adjudication proceedings. Development plan unsay mga preventive o mitigating measures, no? So may preventive or mitigating measures unsay plano nila in terms of solid waste management, in terms of maintaining water quality, in terms of kining mga air emission, no? Kung doon naman gani sila yung mga facilities. Samtang ipadayag ni Vice Mayor Michael Rama, ang ayan magsubay sa balaod ang bisan unsa nga pagahimuon. The DENR, and much more, the rule of law. Gipadayag ni Kunsel Dave Tumulak, ang author sa proposed ordinance nga gihimo ang maulakang tungod sa urgency sa panginahanglan sa bagong sementeryo tungod sa COVID-19. Atong na-confirmar gikan mismo sa atong city administrator nga si Attorney Casas nga doon na pagtugot ang pagputol sa kahoy. Iyang natawagan si Mr. Pasok sa DENR o bihatag gining pagtugot sa pagputol sa mga kahoy. Sad, gitakda sa DENR ang administrative adjudication proceedings karong July 27. Gusto sa ahensya nga ilisan og tanom og tag-usa ka gatos ka punuan sa kahoy ang matag kahoy nga naputol sa dakbayan sa Sugbo. Sad. Maraming salamat sa iyo, Alan Domingo ng GMA Regional TV Balitang Bisdak.